last and the final words of God. Muna niyang last and final sa kaysa tinuod lang kani mga pulong gibalik-balik naman ni. Daghan na mga pastor nagwali sa mga pulong. Pero mao na ato ang itawag og tan-awon. Kung unsa gayud ang the final words of God ug ang last ay doon na may katapusan, di ba? Walay forever sa kalibutan. Bisan sa ato ang kinabuhi. Appointed thou once to die, but after this the judgment. Pero di ta musugot. Na din kita appoint lang. Kundi gusto na to nga din ang Ginoo magatag ka na to og appointed nga moadto gyud ta sa iya ha. Wala magisgot ta karon og the last and the final words of God, which is naisulat sa Revelation, anang the marriage supper of the Lamb. Unang last and final words. Muna yung gingon dito sa Revelation chapter 19 verse 9, blessed are the which are called into the marriage of the Lamb. Ulahan daw kadtong gitawag sa kasal, sa panihapon dito sa kordero. Kanang lamp mo na ang kordero. Kanang karnero ba? Nga ihawon. Nga mo ka na si Jesus Christ. Madiin kita kuno, muapil sa panihapon. Mga unta dito sa last na the final nga gingon ni Jesus Christ. Wabita na hinungdan ang Matthew nagsulti nga the kingdom of God is like a king nga nagprepare og kasal para sa iyang anak. Mo na daghang kayo mga gitangawag og ipang-invite. Kung dili ta ka apil ini, ug dili ta mo ang gitawag, so unsa may opposite sa blessed? Alaot. Gani ako musulti gyud ko ninyo ini kay ngano man si Apostol Pablo nagingon manggod alaot ako kung dili ko muwali. Nga din magwawali man gyud ko. Although makabugnaw guni pagwali labi na kining gamay ra. Kung tawhanon lang sa tinuod lang may paundamon ako, di ba? Kung tawhanon lang. Ay usa may makuha nako ninyo sa tawhanon. Unsa man gyud makabot nako sa tawhanon. Kadi nganong magpastor pamangko nga gamay ra man ta. Gani moingon magani sila nga din. Gipanalanginan kata sa Ginoo nga gamay ra man ta. Nganong wa tananagan moingon sa nganong wa man mo nanagan. Mo bitaw na usa ka butang kay din makadiscourage ako apan tungod sa Ginoo. Nagwali ko. Dili ingon para sa ako ang kaugalingon kundi sa Ginoo. Kaya mo may gusto niya, mo maanggasa sa kuha, nga magwali ko, di wa ko naghunahunag, daghan o gamay. Ang iyang bot pasabot, nga din, adunay kalag diri. Bisan duwa o tutulo. Gani, magahiskot sa iyang ngalan, magpataliwala na ang Ginoo. Ang Ginoo nagatawag sa tao ba? Unya, ang Ginoo nagpadala og wawali. Kaya unsa man niya pagtuo kung way magwawali. Muna muwali ko ninyo, kay bisan dili kamong tanan mo to, naisulat man yun na, kung dili, katong kalagra nga di nangita sa Ginoo. O bitaw na nga, dili na ko hilig nga bisita pa. Sa purpose na ko magbisita. Kung ang mga tao nakaila sa Ginoo, mangita na sila sa Ginoo. Unyasa man na ito pangitaw ng Ginoo. Sa balay nga gibuhat sa mga tao aron ang Ginoo makigubang kay sugo gyud sa Ginoo gikan pa sa panahon ni Moses giingnan si Moses ingnan ang mga tao buhati kog balay dili nang inyong balay buhati kog balay aron makigubang kun nila. So therefore kung imong hunahunahon ang Ginoo makiguban nimo kung naa ka sa balay sa Ginoo dili nang ingon sa naa ka sa balay usara ang gisugo nga kay ikaw naa sa balay. Kung magampo ka, sulod ka sa imong kwarto. Dili ingon dito ka magday, dito ka magpasalamat, dito ka magbasa og pulong sa Ginoo nga which is nahisulat diha gani sa daang kasulatan nga matod pa niya kung mubasa mo og maminaw mo sa pulong sa Ginoo, kinahanglan sa adlaw niya o sa balay niya. Asa man balay sa Ginoo?
Kuna mga tao nalipay karon og sinitabo nato kay ngano man. Sa tinulan dugay na mapangandoy sa mga tao nga din adunay live stream ba. Kay ngano man sa balay na lang sila aron dili mahago. No, ilan na ipadala ang tithes. Which is nga din naisulat naman gud na. Wanang gitawag nga din wala na nila gi-honor o gi-glorify o gi-daig ang Ginoo. Tungod kay ngano man, wala naman na ila ang balay. Mao na ang sala sa mga Hudiyo. Tululak kabutang, wa nila ila ang adlaw, wa nila himaya ang balay. Labaw pa sa tanan, wala nila dayga ang pulong sa Ginoo. Mao na nga muani gyud ta aron paminaw na tong pulong sa Ginoo. Ug diha na ta moingon, dalaygon gyud ang Ginoo kay ngano man pinaagi sa pulong sa Ginoo gitudloan ta, di ba? Sa mga pagingon dalay ko na pulong sa Ginoo. Dahil ko na itong Ginoo, kaya ang Ginoo nagagiya pa nato ng taliwala sa mga butang nga mga hitabo. Naibaw ba mo sa may tabo kapuhon? Wala. Pero ang Ginoo nagatudlo na, kaya nga naman, gipraktisi man ang mahitabo na. Bubitaw na nga kita nagtuon sa pulong sa Ginoo, niyan ita dinhi. Muna nga ako nagpadayong kugwali, bisan gamay ra mo, bisan duha na lang mo, mabiling tulo, basta ako magwawali kay alaot ko kundi kumuwali. Mo bitaw na kay kinipulong sa Ginoo mo ni ang inyong sibsibanan kung kamutuo mo. Nga kamo iya sa Ginoo. Ganiya sa buntag samtang ligawas ko diya. Siyempre nagtan-aw ko diri. Unang ni santok sa una-una. Kaya siyempre magbuhol magugug kining balay na to o kanang balay nga gibuhat nato sa Ginoo. Gubaay na. Kanunay mo santok sa una-una nga di. Asa daw ko palabihon ang balay nga binuhat og tao o ang balay nga buhaton sa Ginoo. Siyempre, ang balay nga buhaton sa Ginoo nga din kita, di ba? Kung magbuhat daw kong balay, una-una na kung buhaton ning gwapuhon ni para kang kinsa. Para sa mga dili gwapo nga tao, o sa mga maayong tao, sa mga fitful nga tao, sa dili mga matinud-anon, sa dili, para daw na ana. Kung sa mga tuyo sa Ginoo na to, mag-gather lang, maminaw lang sa pulong sa Ginoo, dili oy. Ang gusto sa Ginoo nga kanang imuhang kaugalingon, giingon ni Pablo, templo ko na sa Ginoo. Wala gusto sa Ginoo mo kana ang ayuhon. Pabito na musulti ko final words ninyo. I-declare na ni. Isulti na ni. Ikaduhang ni Santong sa kuna-una, kanang balay das kilig, kita mo ng balay das taas. Nagpalandong ko ba? Kanang balay ang tagiya na tuwa sa layo, di ba? Abroad, ang nagpuyo diya, gagaw lang, piniyalan lang, o ikaw, kamu diya, o sa puyo. Muna nga din, hapit na ng mga guba sa sulod, guba na daw na, tungod kay wa nila i-repair. Ganong i-repair man nila, kay dili man nila iyaha. Kinsa man po yung tao, sa kuna-una, kinsa man po yung tao, mo repair, nga dili man na ilaha. Gawas kung siya mutuo, nga ihatag na sa iyaha, i-repair yun na niya. Di kaya ang tao, di man mutuo sa tao, naisulat naman yun na, kung saan man niya pagtuo, nga katong tagiya, mao po ito yung pagtuo, nga ihatag sa nagpuyo. Wala inungdan, nga dili niya ayuhon. Bisan ikaw kung mangirkila ka, baliwala lang ginambutang nga dili mo, irkilahan lang guna, di ba? Tinuod man na, no? Manong ni Santog na sa kunahuna, kaya ang iyang pagtuo, gagpagtuo sa tagiya, dili pareho. Muna na kaingon ko, tawhanon lang na. Ang nahinumduman nato, diya sa pulong sa Ginoo sa Espiritu, kung kining balay hinatag sa Ginoo, kung nagtuo ta sa pagpabilin nato, diri, makabot nato ning, kaya nga naman, atong tuhuan, nga kanang atong gituhuan, patinud-anon. Nga ang iyang pagtuo, hatagan yun ta, di ba? Ihatag yun na. Mao niya atong life. Gihatag na niya ang life nato. Patagan tag eternal life niya. Kung mutuo ta nga siya gyud muhatag sa atong eternal life. Unsa matong baton, mo nang atong ayuhon. Kay mo na atong pagtuo kay nganuan ang atong gituan nag-promise. Nya kanang tagiana wa man nag-promise. Ayuhan na ninyo kay inyuan na. Kung giingon pa na sa tagiya, ayuhan na ninyo kay inyuan na. Iyag yung buhaton. Nya kay wa man gisulti na kinsa may magdahom. Pero diya sa Ginoo ang giingon sa pulong sa Ginoo siya faithful.
tagaan tag everlasting life kung kining life nato manang giingon submit bitaw ta sa life sa Ginoo kay ngano lahi man atong life mingon ta hinuram lang nato ni pero giusa man nimo dili lang kay hinuram na tagaan pag yung kag-abundant life kay si Jesus Christ ni ani paghatag pag-abundant kanang maayo ba di ba aron makaabot kita sa last days kay there will be a marriage supper of the Lamb. Mo man atong tuyo diri kay ngano man adunay panahon dito sa langit nga kasal bulaan ang gitawag ni anang mga kasal sa langit sa kordero. Nya kung di ka kabalo ana, kung buhay magsulti nimo ana, sumo nang di ka mangandam. Mo na kung ang tagiya di mo ingon inyuan na di gina nimo andamon. Di gina nimo pagapuhon mo sad na karon ang Ginoo nag-promise man there will be. Mo bitaw na ang pulong sa Ginoo nag-ingon. Kanang Revelation ato ning basahon ning sa Revelation. Ako na ninuod na pugwali ha, bala na basta ko. Nagsulti lang kong tinuod kaya laot makudik kumuwali. Ano iyang gingon diri sa Revelation chapter 19 verse 1 to 9. And after these things I heard a great voice of much people in heaven saying hallelujah, salvation and glory and honor and power unto the Lord our God, for the true and righteous are his judgment, for he hath judged the great war which did corrupt the earth with her fornication, and hath avenged the blood of his servant at her hand. Verse 3, and again they said, hallelujah, and her smoke rose up forever and ever. Verse 4, and the 24 elders of the four beasts fell down and worship God sat on the throne, saying, Amen, hallelujah. The verse 5, and a voice came out of the throne, saying, Praise our God, all ye servants, and did that fear him, both small and great. And verse 6, and I heard as it were the voice of a great multitudes, and as the voice of many waters, and as the voice of mighty thunder, saying, Hallelujah, for the Lord God omnipotent reign. Let us be glad and rejoice, and give honor to him, for the marriage of the Lamb is come, and his wife hath made herself ready. Unto her was granted that she should be arrayed in fine linen, clean and white, for the fine linen is the righteousness of sin. And he that unto me, and he said unto me, Right, blessed are they which are called into the marriage supper of the Lamb, and hath said unto me, These are the true saying of God. Mo ni ang tinuod yun ni sulti sa Ginoo, girebel. Mo ni ang tinuod nga din adunay marriage of the Lamb. Magunsa man atong pagpangalaga nga din nagtuo ta nga ang Ginoo mubalik, which is nga dili data makaapil kanang giingon niya, the true saying of God, the marriage of the Lamb is come. Unya ang iyang wife make her ready, arrayed with a fine linen, which is the righteousness of the saints. Kung dili nato na kanang gitawag og masabtan o ato nang i-ignore ng pulong, way maluwas, walay bulahan, wabita ng bulahan katong tinawag lang o tanang simbahan nagawali kanang mga pagwali, kanang prophecy, kanang speaking tag ang prophecy, wala gitawag og kanang wali.
kanang prophecy, proclamation, and declaration, and preach. Usara na sila. Muna nga batayan na to, kung i-ignore nato ning pulungan ni, nga din kini usa ka propesiya, nga din ang Ginoo muabotay na sama sa marriage of the Lamb. Nga siya mo ang husband, unya kita mo na iyang pangasawunon. Muna na awit dito nga ganahan jud ko kay ngano man nakasabot man jud ko ni Living King nga matod pa, we wanna marry you, gusto mi makigminyo nimo Ginoo. O bitaw na nga kanang kaminyoon, ang bana mubiya sa iyang amahan, ang asawa mubiya pud sa iyang amahan ug inahan ug mag-join. Mo bitaw nang nambiya ta sa ato ang kalibutanon butang. Kay ngano man makig-join ta sa Ginoo. Mo nang gitawag one flesh, mo nang minyo, gitawag og one body of Christ. Okay lang kung asa mo maminaw kung wa mo sultihi. Mo bitaw nang niingon siya dito atong unang panahon nga ang mga tao niya nangalaglag because lack of knowledge. Kaya nga naman, wa sila sultihi. O niya, pagabot ni Jesus Christ, giinan sila, they are ignorant. O niya, karong kita, mingon ta, dili ta ignorante. Wag ganit ang kabalo kung unsa na ang wife. Ang wife, iyang giandam, ungranted to arraign. Gigrant yun na, kinahanglan ikaw asawa, gigrant na sa imo nga arid ka og fine linen ka na magsuot ka bag fine linen ba di pwede pagbalik sa Ginoo wa kay fine linen pero nya ang sao man mo pagkabawon sa fine linen di ba gingon sa Revelation the fine linen is the righteousness of the saint. Problema kung saan ang righteousness, sige lang tag-ingon righteousness bitaw ning mga pagsimba pagdaig sila bitaw ang mga Hudiyo giingnan ni Jesus Christ. Nagbuhat sila their own righteousness. Kung sa gingon ni Jesus Christ, you are ignorant. Ano man? Because your own righteousness ang inyong gibuhat. Ano man? Kung saan righteousness sa Ginoo? Muna itong tanawon karon. Muna ang fine linen. O bito na pagbalik sa Ginoo, iyang hukman ang kalibutan. Ang si Panaya, nagpropesi na daan ha. Munang bantayanan na ito ni, paningkamutan yun na ito ni. Kaya naman tayo panahon. Kining panahon nato, doon na ito'y nakitaan ba nga usa. Ambot, nakakita mo sa YouTube. Mga pastor mo ay nag-share ini. Pati pa akong mangod nag-share. Ambot, mangod ba ito na ako? Useless ang mga, kinso may nabakunahan na diri, di ba na may ID? Iyang gigisi. Useless ang mga butang nga diin ikaw. Nakakuan ba? Naka-avail ka na sa tanan protocol sa diri sa atoa. Para makagawas ka ba? Puto ni Santog sa puno na kay iyang gisulti ako magipaminaw. Kay gusto siya mugawas niya karon kay di man dawaton lahi naman pud ang mga pamaagi dito sa PAL una ka mugawas. Ang sa ITF lahi pud lahi pero nakuan niya tanan. Pero mo to gipanggisin niya kay ngano man napag-isa nga din iyang buhaton. Mo nang useless to ang iyang nabuhat. Mo to nakaingon yung ko. Kung Christian to siya, una ka kung Christian ka, di na ni mo mahinumduman nga a little space of grace dili nakatugutan nga makapasaya-saya ka kaya nga naman kinahanglan na pa makay pagabuhaton so di na makakabuhat nga pinaagi nga ang Ginoo naghatag grasya atong una tinuod gitagantag grasya ngano ang grasya gihatag sa Ginoo because of love and mercy bisag makasala pa ka bisag pagag kung sa imong gibuhat, makaduol kag balik sa Ginoo. Because God is grace. Because God is love and mercy. Karon dili naman grace and love. Dili naman mercy and love sa Ginoo. Kung mercy and love through grace, pero mo nagingon a little space na lang. Di ba dito mutuwa na? Hantod kanus am nato na kanang pulong nga giingon niya a little space of grace. Muna ang tanan mga Kristohano na yun ang paghunahuna nga libre pa mo. Muagi pa mo og mga munay plano sa Ginoo sa katao. Kaya nga naman, hapit mamubalik ang Ginoo. Gani kung hunahunahon, this is a little revival. Gamay na lang ning pagdasig. Kung di ka madasig, mabugnaw gyud ka.
which is nga ang puno sa Ginoo na prophecy ni. Mo bitaw ning the last word. Mo ni akong gingon ninyo sa Sipanaya, ato ni basahon ning Sipanaya. Chapter 1. Mo bitaw na akong gingon gibalik. So tinuod lang balik-balik naman ning wali. Mo nang maingon ako ninyo final. Nga naman, gi-prophecy na nako o i-prophecy na ako ni mga propesiya dire, i-declare na ako ning gi-declare sa Bible, ako ning i-proclaim ang gi-proclaim sa Bible. Huwag ako ning iwali ang tanang wali. Kaya nga naman, kanang wali, ingon pa niya Apostol Pablo, is a warning. Diba? Sa Colossians chapter 1 verse 28, siguro na 27 ba? Whom I preach is a warning. Whom I teach is a warning. Mga warning na ni. Mo bitaw na nga, ako na ning i-prophecy ninyo. I-prophecy bakit pulos sa Ginoo. Kaya ang prophecy daw, ingon pa niya Apostol Pablo, i-defy the church. Kanang i-defy kanang ma-enlighten ba ang pagka-ignorante sa church. Nga din, sa tinuod lang, tanan mga tao nga, gitawag og church, giingon ni Apostol Pablo, ma-edify ka, ma-enlighten, mo nang nagwali siya, nagpropesya, aron ma-enlighten ang pagka-ignorante nato sa mga pulong sa Ginoo kay sila ignorante about ng righteousness. Wa gyud sila kabuhat og righteousness. Mo na si Jesus Christ nag-ingon na lang, seek ye first the kingdom and His righteousness. Kay nga naman, wa gyud nila nakaplagan ang righteousness. Nawala sila sa righteousness. The way of righteous, o the righteous way, wala nila nakaplagan. Mo nang giingon ni Apostol ni David. Mo ni ang Sipanaya nagingon na propesiya siya daan. Sa verse 5 chapter 1. And them that worship the host of heaven upon the house top, and them that worship and that swear by the Lord and that swear by Milcom. Matad pa niya, ang tanan nagday o nagsimba, kanang nagpuyo sa langit, kitsa man ang Ginoo, o tanan tao nagsimba, o kanang nagsimba dito sa ibabaw sa atop, and then that worship and that swear, o katong nag-worship, nga din nanaad sa Ginoo, o nanaad po sa kang Milcom, kana si Milcom is the God of this world, atong una, muna una yung Diyos, dili si Milcom. Muna yung gingon, kamong nag-swear sa Ginoo, nag-swear sa Milcom, muna yung gingon din sa verse 6. And then that are turned back from the Lord, o katong mibiya diya sa Ginoo, o nagkamarabay ni biya, dito na lang sa balay. Abi mo sa tinuod lang, balay ang gisugo sa Ginoo nato aron usaw nato pag-unor, pag-glorify adto sa balay nato. Naabre ang Ginoo dito, mo bitaw ang gipabuhatan tag balay, nga mo na nang tana ang Ginoo nga asa naman balay nga ang inyong gibuhat para nako. Kung magbuhat mo balay para nako, sa tinuod lang gibuhat ko ning langit ug yuta. Ako mo nagbuhat sa langit ug yuta. Nya magbuhat mo balay, mo tong gisultihan ang mga apostoles nga ang puy-an sa Ginoo kanang balay nga dili ninyo binuhat. Una ayaw kabalaka kung malata niya itong balay. Munang gingon, tama-tama gud ni. Wabot ang panahon, maundang ugwali. Lata na ni. Muna ang plano sa Ginoo karon kamo kita nga ingon muingon ta templo kinahanglan ato ning mahingpit kay si Jesus Christ ingon sa Peter ako nabasahan nga niani siya dinhi matod pa niya is to strengthen, establish and perfect and settle. Kanang isit na tanan natong bulaton dia sa Ginoo ba nga mahatag nato ang tanan dia sa Ginoo. Muna sa verse 6, and them that are turned back from the Lord, and those that have not sought the Lord, nor inquire for Him. Katong nibiya sa Ginoo, ug wala nangita sa Ginoo, ug wala nang-inquire. Katong mga tao nga wala nangutana kung unsa pay plano sa Ginoo sa kalibutan, ug unsay atong buhaton. Kaya ang tanan butang diri sa kalibutan ay sulat man. Dunay end of the world. Dunay sign of the end of the world. Unsa man nato na? O bitaw na sa tinuod lang kung tanawon nimong YouTube, tanawan ninyo ang naitabo sa kalibutan karon sa China, perting sigig baha. Gawas pa ng pandemya. Dito sa Europe, daghang kayo mga nangitabo dito.
dito sa Turkey, baha. Sa tuwa diri, gagmay lang kay nga naman. Sa tinuod lang, reminder naman ni sa tuwa ba? Kay nga naman, kitang mga Pinoy, Pilipinas is a Christian nation. Kay nga naman, doon naman ko tayo history, nga gidawat nato ang Israelites, sa diyan nga sila nag-exile, asa to sila nangabto. Ang nasod sa Pilipinas, mao ang nidawat sa mga Hudiyo, unya gisulat pud na sa Ginoo, ingon pa ni Jesus Christ, bisan asa mo atong syudara kung dawaton gani mo, hina sila nga ang Dios magapanalangin ninyo, kay gidawat man di, unang nahimot ang tanang Kristohanon. Pasalamat ta kay diri sa Pilipinas ang Ginoo nag-bless, di ba? Kung sa kabutang at tutuan nga nung ubang lugar wa man lagi. Sama sa China, sa Vietnam, sa Korea, ato pa na sa Hong Kong, bisan nasa abay Christianism diri wala oy kita ra. Muna dalay ko ng Ginoo kay kita ra man pinidawat sa panahon nga di nagpagtaag ang mga Hudiyo. Muna yang gingon ang tanan nga wala. Matod pa niya nangita sa Ginoo, not sought the Lord and not inquire for Him. Wala ta nag-inquire katong wala nang inquire. Muna yang gingon sa verse 7. Hold my peace at the presence of the Lord God, for the day of the Lord is at hand. For the Lord hath prepared a sacrifice, He hath bid His guests. Manayang gingon, hold fast thy peace. Sa New King James, be silent in the presence of God. Manayang gingon, paminaw mo, pagbaton mo kalinaw karon sa tubangan sa Ginoo, kay ang adlaw sa Ginoo naa hadol na at hand na. And the Lord hath prepared, ug ang Ginoo nag-andam na. A sacrifice mo na si Jesus Christ nag-andam, o ang Ginoo nag-andam ug sacrifice. May tungod kan Jesus Christ, si Jesus Christ mo ay giandam sa Ginoo nga muna atong agyanan mo nang gihalad para sa ato aron lukatunta. Kay siya ang sacrifice for the sins, for our sins. Muna iyang gingon da, He hath bid His guests. Iyang gitugutan ang mga guests niya gipanawag. Bid ba bidding? Gitugutan o si apil og bid diri. Kita ang mga guests. Sa verse 8, and it shall come to pass, sa diha nga moabot na gani, in the day of the Lord, sa adlaw sa Ginoo, sacrifice. The day of the Lord sacrifice, sa panahon sa adlaw sa Ginoo, mag-sacrifice na ganita, that I will punish the prince. Unya, matod pa niya, sa adlaw sa Ginoo, nga mag-sacrifice ta, tubangan sa Ginoo, unya, akong silutan ang mga princes, kanang mga leader ba, sa simbahan, and the kings, and children, ug ang mga hari, ug ang mga sumusunod niya, children, and all such as are clothed with stranger apparel. O katong tanan nagsinina og mga estranghero. Kanang nisuot ka sa balay, wala ka nagsuot. Kanang apparel imong gisuot, kanang sinina nga din. Lahi man na, di man ka. Para na namatay mga costume diri nga mga sinuotan. Ya, sa adlaw gani mo simbata, simpre kita kutob ra dito sa barong long sleeve. Manang gingon kung mag-Amerikana na gani ka, mga hambugiro nagkana kay bisag di ka sa Amerika, na sa Pilipinas, di ba? Mga datong tao lang musuod na. Pero kita dito sa Pilipinas, kutob ra ta sa barong, kutob ra ta sa long sleeve, o sa panagdiha. Manang apparel, pero kung imong suoton nga kanang pinagitawag og stranger, muna yung gingon silutan na niya. Pero spiritually, ambot pasabot, mo bitaw na hinungdan nga din, kanang tanan nagsimba sa Ginoo. Nga din, bisan asa ka, basta imong gisimba, nga kanang nagpuyo sa langit, nga iyang gingon din nga sa panahon sa sacrifice, kay kita gi-invite man, kaya ang Ginoo nag-prepare mag-sacrifice, sa panahon sa sacrifice, iyang silutan, bisa pagag princess, bisa pagag kings, bisa pagag children, kung labaw pa nga wa ka nagsuot og kanang gitawag og sinuotan diya sa imong atubangan sa Ginoo, ang imong gisuot is apparel of the stranger. Sininaan na hinon kanang dumuloong pa ka. Sa tinuod lang kita tinawag ka sa Ginoo, dili na ta dumuloong, dili na ta taga gawas, kay nga naman
gi-invite na tan, hipaw na tat mo sa isuoton sa diha nga mag-sacrifice. Sa diha nga magsimba ta. For example, kita nagsimba sa Ginoo, kay balo na ta. Ayaw suotan ang giingon, waka pagkapangayo pasaylo. Kaya sa pagsimba, sa panahon nga maghalad ang Ginoo, wabita na yung niya, sabat di keep it holy. So therefore, kung ani ka sa simbahan, magbalaan na ka. Kung ani ka sa simbahan, di niya pagkabalaan, mo nang giingon silutan, bisag princess, bisag hari pa ka. Kaya nga naman, ang imong gisuot is stranger. Wabita na ang Isaiah nag-ingon, sa diya nga mudawat do ka sa Ginoo, gisininaan ka niya og matod pa niya, the garment of praise and cloth of righteousness, the robe of righteousness. Naanatay sininas pagkamatarong but po sabot. Buhato na nato ang pagkamatarong sa Ginoo, dili na pagkamatarong nato. Kanang wingon ng tatama mani, correct mani. So sa paagi nga kurik na ang Ginoo ba nagsulti nimo, ang Ginoo ba nagiya nimo sa the way of righteousness. O bitaw na nga diin ang last nga mensahe sa Ginoo kining marriage of the Lamb, kinahanglan magsuot jud ta og kanang fine linen. Mo na ang fine linen is the righteous, kanang mga work of righteousness. Mo na nga atong panikamutan jud nga atong sininuotan is ang righteous. Dili nang ingon nga magsalita ka abi kay nagsimba ta, bisan asa pa ka magsimba sa tinuod lang. Kung dili gyud ka tinawag, di gyud ka mangandam. Una kung wa ka promise, di gyud ka mangandam. Kumuto ka nga gipromisa ka kay nakadungog gyud ka nga ang Ginoo nagpromise, unsa may mong buhaton? Manang gingon ayun yun na nimong balay. Mabito na kung gingon ka ng balay nga ako nakita des pikas, di yun na niya ayun. Kaya nga naman, wa man nagsaan ang tagiya kung ayuso na niya, ihatag na ni sa iya. Kay kung wingon pa na ang tagiya sa balay, ihatag ko na ninyo. Aasugdan yun na niya ayos. Kaya total, iyaman na. Mabito na ang mga tao, mahilig kayo magbuhat yun sa ilahang balay kung ilahan na. Pero kung dili na ila, di yun. Matug lang, total, di man ito. Labi na ka ng magkakila, baliwala ulan na. Mosa na diya sa Ginoo, kung baliwalaon na nato, nga diin wa deta nagtuo nga ang Ginoo nagpromise nato. Di ba gi-promise man ta sa Ginoo? Ano sa kabutangan nung nangalagat ta sa Ginoo kay nagpromise siya. Labi na si Jesus Christ, amahan niya daghay puloy-anan. Kaya iyang gi-promise kung asa gani ko tuapod mo nang mubalik yun si Kristo aron dalun ta. Una iyang promise, so unsa atong baton? Mangandam ta. Kay gigrant sa ato nga diin suuton jud nato ning painlinin, which is the righteousness of the sin. Kaya ang mga balaan ra may rapture ron nya karon kung dili ka magsuot ka ng painlinin, kung sa nalay imong ikaw ingon nga ikaw gi-invite ka. Mo nang gingon niya, blessed are they which are called into the marriage supper of the Lamb. So mo na ibantayan na nato karon. Mo na ni akong gingon sa inyo i-proclaim. Kay once gani, maning wingo ko last, kay kani, ang mga pulungan ni, nangayon mo ko sa Ginoo, Lord, sa may last, balik-balik na meaning ako, wali. Muna ako gingon, although gisulti na ako ni gitawag sa inyo ang marriage of the Lamb, pero i-final lang yun ako ni sa inyo ha. Kung bagat pa ba, gusto sa Ginoo nga magbutang na tag-final, kaya nga naman, do na i-final nga gingon sa Revelation, di ba? Muna yung gingon diri sa Zechariah chapter 7 ha. Ato ning basahon ning Zechariah o i-summarize na lang nako ni sa verse 13. Zechariah chapter 7 verse 13. Therefore it happened ni sa gitawag og New King James. Sa King James version, come to pass. Therefore it happened or come to pass just as he proclaimed sa New King James. But dito sa King James, sa New King James, proclaim dito sa King James, as he cried, and they would not hear. Dito sa New King James, they would not hear, pero dito sa King James, so they called out, kung mutawag ka sa iyaha, and I would not listen. Dito sa New King James, and I would not hear, dili po ka paminawon. Usara na kay, usahay makaabi naman ang tao manggod. Magbasag Bible, sige na lang. Mo bitaw na, mas mayo nang i-compare na to sa tanang mga Bible kay unsa gid nasabtan sa mga interpreter.
ining Bible ngadto sa Bible sa audio. Muna sa King James is happen, sa New King James. Sa New King James it happened. Unya sa King James is come to pass kanang mahitabo, happen or mahitabo parehara na. Proclaim dito sa New King James. Diri sa King James is cried kanang nagproclaim, nagsulti na ba? Unya dito sa King James cried na, gisulti na. Cried out ba kanang nagsulti og. Unya matod pa niya sa New King James, and they would not hear, ug dili gani sila maminaw. Mao nang gingon, si di called out. Oh. So di called out, ug dili nila paminawon ang tawag, ingon pa sa King James. Nga matod pa niya, so di cried, nga diin sila naggisulti na, and I would not listen. Ingon pa ang Ginoo, ingon pa ni si Panaya, ug dili ko maminaw nila. Was nga mahibaw na mo sa pulong nga gisulti, nya di mo maminaw kanang gipangsulti, gipang-proclaim pass na, kanang come to pass na, nahitabo na, di gani daw ta maminaw kung sa igingon niya. Kung sila mutawag na pud nako, I will not hear, I will not listen. Muna ang gingon sa Bible, muna nga karon ato na ning undangon ning baliwalaon na nato, i-ignore na lang nato ning gingon niya, the fine linen, anong marriage of the Lamb, marriage supper of the Lamb. Nga din, baliwalaon na nato. Pagbalik sa Ginoo, mao maginay mahitabo. Mabitan ang daluntan nito sa 1,000 years, kay dito ang kasal. Nga isit ni Jesus Christ, mo ng judgment seat of Christ. Mo na itong paningkamutan, nga din, kinanglan mag-ready ta, kinanglan natin arig. Doon na tayo clothed. Mabitan ang ingon ni Apostol Pablo sa 2 Corinthians chapter 5, verse 1, kung imo nang basahon, we are waiting. Mo nang earnestly desiring that kinahanglan masininaan jud na kanang building from heaven, the tabernacle na dili binuhat og tao, kanang gibinuhat sa Ginoo nga kanang atong life, kanang mortal life swallowed by immortal, kanang lamyo na bambawala na kanang mortal life, kanang mangamatay ta diri nga din moabot ang Ginoo tagaan patamo nang dunay changes na ilisan ta mo bitaw na ang pulong sa Ginoo. Naglimpyo nato, nagpakaon nato og magsinina nato aron kita kaslon. Yes, tubangan sa Ginoo. Mo na iyang gingon dito. Nga din, may tabo na gani ni. Gini mo na akong last gingon nako sa inyo ha. Ug di mo maminaw, wa mahimo. Ang Ginoo di na gyud maminaw. Mo na iyang gingon dinhi sa Joel chapter 3 sa verse 14, verse 9 na ta. Ingon manggod siya diri sa propeta Joel, nag-ingon siya sa verse 9, proclaim ye this among the Gentiles, prepare war, wake up the mighty man, let all the men of war draw near, let them come up. Tanawa, giprapis ini nga do nagay moabot gira. Mo nang niingon si propeta Joel, i-proclaim yun ning gira. Mo nang moingon ko nga adunay gira mabot. Mo bitaw na yang giyon sa Old Testament, ang magwawali di gani magsulti nga dunay gira moabot, dunay third kanang magwawalian na dili na pinadala sa Ginoo. Mao ginagingon dito sa Old Testament. Na magiwar di ba? Una mo balik sa Ginoo, there will be a war, kingdom against kingdom, rumors of war, kanang nadunggan niyo war, moabot yun na kay ngano man be. Analyze daw, nganong maglibog pa man kita. Ang Ginoo nagprophecy nga dunay Antichrist diri. Nya kana si Antichrist against ni Kristo, dili mo tuo kang Kristo, musupa kang Kristo, kinsa man na. Pangitaw na to ng tawana, dili na to na makita. Matod pa nila, mingon daw sila, kada daw si Kuan. Presidente sa China, kada daw si Pope, kada daw si Kuan, daghan kayo giingon. Pero ang giingon dito sa Biblia, sa diha nga magwar na ang langit, na si accuser sa old serpent, si Satanas, ihulog na, mangita na siya og usa ka tao nga diin niyang sudlan, nga maoy iyahang-giyahang nga magpaila. Ang espiritu sa dautan, mo iyang sudlan. Nya kinsa may iyang sudlan, kinsa pa may ginatuhuan sa mga tao nga labaw di sa tanan kundi magkira. Asa may labaw, China, Russia, Amerika, India. Kinsa may labaw ana. So therefore magira gyud na sila. Kay mao na gingon ni Jesus Christ aron kung kinsay mo daog, mo nang gingon sa Revelation
Wala na yung makigubat niya kay kuyaw na siya. Mo nang yan dumalaan tibok kalibutan mo na ng time nga diin magira sa langit, ihulog na siya diha. Musulod na si Satanas dito sa tao nga diin labaw na sa tanan. Yung pamaagi mo itong pamaagi ni Satanas nga diin 42 months lang nga diin gusto niya atong ni Satanas nga kanang tawhana na kanang harian na mag roll o mag-declare og mga balao dire. Wala yang gingon, walay makapamaligya, gawas nga naay marka niya. Naay marka ni Satanas. Si Satanas gusto markahan ang mga Kristohanon. Pero mo na itong pangayoon, nga kita gayod, markaan una sa Ginoo. Kaya dunay mark of God. Dunay gitawag promise nga ang iyang mga tao na mubalik, una mahitabo ni si mapintas nga mananap, pangmarkahan usa, aron dili masakit dili sila sa kalibutan. Mo ni gingon sa Revelation. Mo na giproclaim gyud dire, ingon pa niya sa verse 9. Proclaim ye this among the Gentiles, prepare war, wake up the mighty man, o bumangon kamo mga kanang gitawag mga bantugan, mga nasod. O mo na nga nagbuhat na sila mga powerful, mga nuclear kay ngano man giingon naman sa Ginoo, wake up mighty men. Let all the men of war draw near. Tuguta ang tanang tao nga magtapok sila, mag-away sila. Diya sa gira, ug matod pa niya din draw near and let them come up, ug arise mo. Kaya nga naman giprapisi man. Wabot yun ang war. Manakita asamanta sa matong buhaton. Mo bitaw nang gusto na to i-acknowledge good ang Ginoo kung tinuod ba gyud ta. Sabi nimo si Apostol Pablo ha. Kinsa may nakaagi daw nato diri nga di nagsulti tinuod yun nato. Which is ingon pa ni Apostol Pablo nga mao na ang ato ang ministro. Kung sa iyang unang yung pagsulod. Dili lang kay diri sa Pilipinas kundi pagsulod yun niya samtang buhi pa siya. Nga diin nakailan na gud sila kang Kristo kay iwit gud si Apostol Pablo. Doon na nipalo kang Kristo. Mo tong iyahang gisuroy. Ingon pa niya diri sa Acts chapter 17, verse 23, hangtod sa 25. Ingon pa niya, for as I pass by and beheld your devotion, I found an altar with this inscription to the unknown God, whom therefore ye ignorantly worship. Tanawa. Samtang unang ni pa si Apostol Pablo, sa itong lugaran ni, di sa gisulat sa Acts, niyang giagian to. Nakita niya ang mga devotion sa tawa, o nakaplaga ni Apostol Pablo diya sa ilang altar, ang inscription, may tungod sa mga Diyos nga dili ilado. Anong Diyos lang ba? Nga dili mo nang nagbuhat sa langit sa yuta. Muna si Apostol Pablo, ingon pa niya din therefore ye ignorant. Mga ignorant kita kuno. Amot kung agian ta ni Apostol Pablo, maupo na niyang wali na to. Yung kaya naman si Apostol Pablo, kits pa mawagi, maubitan ng dunay sulat. Dunay balaang kasulatan, kinahanglan nga kining ato ang devotion sa Ginoo, kinahanglan to da kanang host of heaven, kanang mga magsimba gani diya sa langit ug sa yuta, kinahanglan magsuot na siya og apparel kanang sininaan jud kanang fine linen kay aron dili ta maignorante. Mao na yang gingon, whom therefore ye ignorant o ignorantly worship. Kinsa may makapahimo nato nga di ta maignorante sa atong worship? Nga sila gani mga Hudiyo ignorante. Mo na ignorantly ang nakita ni Apostol Pablo. Mo na yang gingon, him declare I unto you. Karon akong iproklamar sa inyo. Matod pa niya, i-declare na ko sa inyo. Kanang sa verse 24, God that made the world and all things therein, saying, He is Lord of heaven and earth, dwelleth not the temples made with hands. Mo nang gideklarar ni Apostol Pablo, kay ignorante man sila. Mabita na nga din sa tinuulang mga Kristohanon, ignorante man nagsimba. Kung way nagsulti giun sa pagsimba ang Ginoo, kung way musulti ninyo, ignorante ra gyud ta kutob. Ang atong gisimba, kailan naman ta, di ba? Kanang nagbuhat sa langit ug sa yuta. Unya gibaliwala lang na nimo.
Ang mga taong way kahadlok anang nagbuhat sa langit ug sa yuta, mo nang giingon ignorante na sila. Mo nang di bitaw sila mahadlok sa Ginoo kay ignorante sila. Was la kabalo ang Ginoo nga nagbuhat sa langit ug sa yuta. Siya ay nagbuot tanan, di ba? So gisulat niya ang tanan. Mabitanan siya lang atong kadlukan kay siya ray nagbuot nimo nang di ta mahadlok man ni diri niya yang gisulti kinahanglan naa kay balay. Kanang balay nga dili binuhat. Nga ang Ginoo magbuhat og balay nga dili binuhat nato. Ug kamot mo na ang giwali ni Apostol Pablo. Neither is worship with men's hand. Tawa? Nga kanang nagasimba ang tao nga binuhat ang tao o binuhat sa kamot sa tao sama sa mga ribulto. Mo na ang ilang gipangbuhat, mo na ilang gipangsimba. Mo na gipailan ni Apostol Pablo dili ni moong Dios. Inyo hang gisimba, ignorante man mo. Kay ilang Dios nga gisimba kanang dili mao ang nagbuhat sa langit ug sa yuta. Mo na gi-declare ni Apostol Pablo nga matod pa niya as though he needed anything, saying he gave it to all life and breath and all things. Kanang usa ka Dios nga diin wala naghatag sa butang, sa mga butang. Mo na iyang gi-declare kanang mga butang nga matod pa niya ang Dios mo ay naghatag sa kinabuhi o naghatag sa gininhawa o tanan butang sa kalibutan. Mo na angay na to simbahon mo bitaw nang nganong musimba man ta because kay siya ray nagbuhat ining tanan. Kung ang tao namatay ang Ginoo nagbuot mo bitaw nang sa Revelation, he that overcometh I will not blot his name in the book of life. Kanang gi-blot ba gi-blot or sa nay tawag ana be all it is i-blot out kanang irison. I-blot out ang imo ang ngalan dili sa kalibutan. Mo na ang prayer ni Moses. Ingo pa niya Ginoo kung dili man ko tama kung wa man kanahimot nako mas maayo pang i-blot out nimo ang akong ngalan dili sa kalibutan. Ambot pasabot ni Moses patya na lang ko kay di man ni mao. O bitaw na usahay mo kung prayer ko Lord kung dili ni tama kung wali ko ndang ako kay ano man. Usa man akong tuyo sa akong pagwali sa inyo ha. Wala man ko naglantaw ng mga tao nga di ng mga pastor nga dato mga gwapok sa kinan. Balag sa wayon ko nganong wala ko na yunana. Kay wa daw ko'y blessing. Abi no sa tinuod wa sila kabalo sa blessing unsay blessing gisulat sa Ginoo. Ngano man ang mga blessing nga ilang giingon mga butang. Pero kung imong yung tukyon ang Bible, ang blessing nga giingon sa Malakay is blessing the life of peace. Ang blessing gyud sa Ginoo kani mo kinabuhi nga adunay kalinaw. Magunsa man imong kwarta biwa kay kalinaw gubot sa tinuoda ang Ecclesiastes nagsulti sa diya nga aduna kay daghang kwarta dili na motugot nga ikaw patulugon. Therefore dili gyud ka kabatunog kalinaw. Kay ang kalinaw mo nang giingon sa John ni Jesus Christ, my peace I give unto you that the world cannot give. Kanang peace of life kanay imong life wala kay problema ba? Ako sa tinuod na wala kay problema. Ang ako lang problema kanang mga kaubanan nako nga diin dili mo tuon ako labi na sa balay maora akong problema pero dili ko padani anak kay ngano man mundang na ni ko wali tungod nila kundi sila mo tuo ako'y mahimo basta kadto lang mo tuo ang gingon sa Ginoo akong walihan kay magwawali man ko nya unsa man yung pagtuo kung way magwawali unsa ang pagwali kung dili ko pinadala may padi ko nimo ipadala Ginoo aron di ko magwali sa tinuod lang ngano magwali man ko wa ko'y pleading san wala ko na membro sa SIC wa ko na membro sa mga una usa ka butang nganong nahimo kung magwawali tungod man ninyo kay kamo kalag sa Ginoo nga nagpuyo diri di mo gusto ana inyo aning sipsibanan inyo aning pulong mo na nagaingon siya neither is worship with means hand as though he needed anything ingon nga diin nga kana gikinahanglan niya tanan seeing he gave it all to all life and breath and all things and hath made diri na ta kutob sa 25 mo na ang gi-proclaim ni Apostol Pablo mo na ako gi-proklamar pud ninyo nga diin ayaw ninyo ignorante ang marriage of the Lamb kinahanglan magsuot og fine linen kay ngano man mabot ang tak na nga diin wala na gyud panahon ang Proverbs chapter 29 verse 1 adunay giingon ni Apostol Pablo ha
He that being often reproved or rebuked and harden his neck shall suddenly be destroyed, and that without remedy. O, kanang nasultihan na, napadlong na, unya, gahiyon pa na ninyo inyong liog. Murag, hilingiyon pa na ninyo. Namatod pa niya, nilina tinuod. Matod pa niya, mukalit gani ang kalaglagan, there is no remedy. Muna giingon ni Apostol Pablo. Giusab niya din sa Proverbs chapter 6 verse 15. Therefore shall his calamity come suddenly. Subusa ang calamity mo, abot lang kalit gani niya. Suddenly shall be broken without remedy. Walang gapoy remedy. Muna giingon dito sa Sikaraya. Once nga naproklamar na ng mga pulong niya, gibaliwala lang ni mo, mutawag ka sa Ginoo sa panahon sa talisdanan, sa calamity, wala na remedy. O bitan ang mingo ko ninyo karon, paningkamutan jud nato ning gitawag sa Ginoo nga ato na ning ma-final. Gamay ra man atong luton sa Ginoo. Sabi nimo dunay gipangsulti nako sa inyo, dito ninyo tuwan. Ang gingon sa Ginoo ni Jesus Christ, seek ye first even the kingdom and His righteousness, basta first. Kay gingon niya dito sa Roma, chapter 11, verse 34 man siguro to, kinsa itong makauna, maura to ang iyang bayran. Kung maiwit ka, ayan ako yung nga bayran lang yapon ka sa Ginoo. Doon ako inabasahan dito sa Old Testament, gisulti na gana ko ng bersikulo, nakalimutan ko sa mga bersikulo. Matod pa niya, if you seek me early, shall find me. Early yun, kanang adlaw sa Ginoo, kinahanglan, God first. Seek first. Ayaw na, ina nga, matulog pa ko king ano man, total, wala pa man ang time sa Ginoo. Wala pa man ang alas 8 nga di mo, anhibidri, matulog mo sa ko, total, alas 5. Kung ikaw faithful sa Ginoo, mata ka na, kay kanang adlaw na iya na sa Ginoo, sabot ba mo ana? Kunya pa, dugay-dugay man, bisa sa kung panimalay gani. Kaya pa man, pa may time ta ba? Kunya na lang po mumata, pero kung laing adlaw, ay, pero ting sa iyo ha. Ingon na naman ang tao, kanang sa iyang kaugalingon, masayo siya, pero kanang sa panahon sa Ginoo, kay para sa tao, kanang adlaw nga Domingo, pahulay man guna, wa sa ilang isip nga diin, musayo silag mata. Which is kung ikaw iya sa Ginoo, kinahanglan dibutang na sa imong isip nga kining adlaw, dili ni imo iya ni. So therefore, which is better nga di nga ikaw mumatag sayo, kay nga naman ang pulong sa naisulat ni David sa Psalms 127 verse 1 o verse 3, if you wake up early and sit up late, it is vain. Pag maliit ka, vain. Bisag nakakasutubangan, wala. Kaya nga naman, kung man ay pulong sa Ginoo, ayaw, ina ang Ginoo makasabot. Tinuod, nagatag siya, o karon naproklamar naman. Muna yung gingon din sa Mark chapter 4 verse 9. Kung di daw maminaw, ingon pa niya din, and he said unto them, he that an ear, o ears, to hear, let him hear. Kinsa katong naidulunggan, pasal din na siya nga maminaw. Nakalimot ako, wala ko nakita itong gitawag, giingon ni Apostol Pablo, kinsa katong maminaw, papaminawa sila, ang dili maminaw, ayaw na lang. Ayaw gina niya pugsa. Munang digyo ko, buhat ko dito aron magwali ko nuloy doon sa Ginoo. Labi na karong panahon na ron. Muna na ang sugod sa short work. Gipinis na sa Ginoo katong Roma chapter 8 verse 29 o chapter 9 verse 28 ba to? Katong pagsugod yun sa pandemic, gipaundan ang tanan simba, di ba? Naibaw ba mo to? Nakadungog ba mo to? Naisulat ng puto sa Bible mo, bita itong gihatag to dayo sa Ginoo nga diin, nagtampo ko sa Ginoo, Lord. Unsa man ni katinuod nga diin, mangundang ni pagsimba mo itong nabasahan ako to, giingon dito sa Roma chapter 9 verse 28. Iyang gipahunong ang pagkamatarong sa makadiyot aron magbuhat ta og mga bulaton nga gamay diri sa kalibutan, gamay na lang, a little na lang. Muni akong mingon ko ninyo, gikan atong pandemic, a little space of grace, a little revival, an extension of mercy na lang. Mga bito na kinanglan kung kita na idalunggan, kinanglan maminaw kita.
Kay nga naman, ang gingon sa Revelation God, he that overcome it, I will give it the tree of life. Maura na iyang gingon. He that overcome it, the second death will be not hurt unto thee. Dili ka maadto sa ikaduhang kamatayon kung maka-overcome ka. He that overcome it, I will give him to eat the hidden manna. Maning istorya sa mga gitawag dito sa Bible nga din. He that an heir, let him hear what the Spirit said unto the churches. Maning mga sulti dito sa mga kasimbanan. Ingon pa niya dito sa 2:26. He that overcome it into the end, to him I will give power to over the nation. Ikaw mo ay hatagan o gahom nga muhari sa kalibutan dito lang sa Israel. Kay maghari magyud si Kristo, di pwede nga kining kalibutan nga din ang Ginoo nagbuhat ini unya ang plano gud sa Ginoo sa kang Abraham pa nga diin siya mag-sit siya og kingdom of praise diri sa kalibutan. Unya kung magpapildi siya, gidaog na daw niyang kalibutan, unya moingon tag gipildi niya. Manang kung kinsa ka itong makalawtay, maura ito'y muhari diri, di ka kahari diri. Nga din, ang Ginoo maghari diri, hari sa mga hari, bisag naapay mo aging hari, ang Ginoo nagbuot anak, kanang mapintas nga manak, within 42 months lang, ang Ginoo ray mo patay anak, matod pa sa Revelation, ug iya ang patyon, pinaagi sa Espiritu, kanang hari, o kanang Antichrist. Revelation chapter 3 verse 5, He that overcome it shall be clothed in white raiment, and I will not blot out his name out of the book of life. Mo na ang makalahutay. Usaw na to pagkalahutay. Kung wala tay sinina. Mo bitaw nang gipadayag gud ni Apostol Pablo karon kung di mo kasabot sa sinina mo ni anang righteousness sa Ginoo mo ni mga righteousness sa Ginoo kung wa mo kasabot sa Ephesians. Kanang the whole armor kadungog na mo na ang the whole armor of God. Put on the whole armor of God, that ye may be able to quench the dirty tactics of the devil. Anang mga dautan pamaagi sa devil. Kung man ang armor sa Ginoo una is the helmet of salvation. Memorize pa mo na. Ephesians man ano sa chapter 6 verse sugod na o kanang chapter 6. Ikadua is kanang breastplate. Kanang breast sa imo batabon sa imong lawas ba, mo na ang gitawag og righteousness. Ikatulo kanang belt of truth, kanang naa kay kamatuoran ba, unsa may kamatuoran nganong nagsimba ka. Ingon bitaw si Jesus Christ, gipadala siya sa Ama na ang amahan nagpadala niya. Nga din ang iya daw amahan nangita niya atong magsisimba sa espiritu kamatuoran, dili na magsimba kang Kristo. Sayang amahan, mo bitaw nang magsimba ta sa amahan. Kay si Kristo usapod ka anak. Nga di nagfollow lang siya sa sugo sa amahan, mo nang ato ang sundon si Kristo kung giunsa niya pag glorify ang Ginoo. Dili lang kay si Jesus Christ atong simbahon si Jesus Christ ang pulong mao kinita ng mga pulong nga gisulat diri dapat mao ni atong buhaton. Dili ingon si Jesus Christ, si Jesus Christ. Kung magampo ta number 1, ayan mo pag-mention kan Jesus. Kundili, mensyonan ninyo ang atong amahan through Jesus Christ. By the power of Jesus Christ. Yun na lang nga, Lord God, Father of Jesus Christ. Kasi si Jesus Christ, nag-pray man po dito, nag-intercede mo tama na anong panalanginan ka, mo na nga din unta ang tanang gisugo kang Jesus Christ, ato po masunod. Kundi ta mag-search, sabi ni mo, nasa mga tao ka ang giwali, ang ilang gisimbag yun si Jesus Christ, which is ang gusto yun ni Jesus Christ, ang iyahang mga pulong. Mabitaw na, in the beginning was the Word, and the Word was with God, and the Word was God, and the Word become flesh. Kinsa matong nahimong flesh. Si Jesus Christ, although si Jesus Christ to, pero, mo na atong, kung makaila ka lang, mo nang giingon, pulong ang buot pasabot ni Jesus Christ. Giingon sa Revelation, katong gimbalot o lampin nga napuno og dugo. Mao tong pulong. Kinsa man tong pulong, mo to si Jesus Christ. Nga si Jesus Christ nagtuman lang sa kabubuton sa Amahan. Mo bitaw nang dili niya pasimbahon. Ayaw gyud-bo nako kay pariya rata mo na giingon ni Jesus Christ, di ba? Mo bitaw na si Jesus Christ nang hugas. Ang pagila sa mga apostolis nga si Jesus Christ is the Son of God nga diin angay simbahon. Mo to nang hugas si Jesus Christ, mo nang niingon si mga apostolis, ayaw Lord, ayaw ko hugasin.
Manang giyon kung dili ka pahugas. Dili ka iya sa Ginoo. Manang ipanghugasan ang mga tiil. Aron malimpyo ba? O bito na importante doon na tayo pulong. Kanang armor, ika-upat, kabaw mo itong isang kaupat. Ang ikatulo, katong breastplate, kanang truth ba? Kanang belt of truth. Ang ika-upat is the shield, taming. Mo nang pagsagang nimo kung naay mga pagsulay, na makipagtuo, ayaw pa doon sa pagsulay. Ang po dahil sa Ginoo, abi nimo sa tinuod dalay ko lang Ginoo kay ang Ginoo na moabot ang pagsulay nako. Padamguhon ko niya. Sa tinuod lang. Ato sang gabi, doon ako damgo. Grabing bitin yun. Nga kabalo man ko ba, once ganin mo damgo kog bitin, magdamgo na ganin kog bitin, doon nagyo ko'y pagsulay. Atong una, magdamgo kog bitin, akong pagsulay, akong misis. Nagampo ko nga, Lord, dili lang unta, mo nag-iingon. Anad ko, pagkaroon, dalay ko ng Ginoo, dili na siya, gihimo ng musulay sa ako ang kinabuhi. Mo to, nagdamgo ko ito sa adlaw ba? Sabado man gapon, no? O Birnes, damgo ko, Birnes sa gabi. Pagkadaghagbitin mo itong hilap ko dayon sa Ginoo kay kabalo gyud ko pagsulay ni usay di ko ka kuan ba overcome kay ngano man say magluod na ko maglagot na ko mo itong nagampo gyud ko sa Ginoo hilap gyud ko gabi sa una ba ito pasayloan ang gyud ko sa mani paparog ako ito pagsaka na ko sa taas lakaw ko adto dubog pagbalik na ko gipark na ko akong motor kabalo na nga din do na issue diha niya ako ang kalaban. Ang katupong tao, nagkuhan sa ako ang motor, giparking ko niya dito. Mo itong tulisok kong tao, nga ano daw giparking na ko dito. Sabi kayo mo tulisok mo itong, murag ibati po kong kasuko, kay tawhanon raman ta. Ako, dili man ako nagparking na. Ay, nigawas manggod. Ngunya, diha na ako nga giparking dito. Ngunya kay, ningon siya, ayaw daw po kasuko. Ako daw, huwa daw po nasuko. Dili lang daw ko masubog yung ko kay gitok do naman po niya daan. Ikaw gyud wag gyud mo na nakadako-dako sa parking nganong di man gini mo gi-parking pero giana ko ba mo tong bilang tawhanon kay mo kung dili ako parking ana ikaw nganong dai ko mag-parking ko diha paon ko lang dai na dayon naalihan ba ka ningon din siya ikaw di gyud ka pasulti nganong imo mo konsultihan na imo banitanan di mo kay mo gyud ko ba or hapit may magkuhan niya. Naulaw lang to siguro siya. Pag-ingon ako, di mga ako nagparking na. Ako to, ninaog mo siya dito. Manang pasalamat ko sa Ginoo nito. Kasi ginagkampo. Labi na kinatong bilang Kristiyano, kanang naagan nito ay ma-enkwentro, pagsulay, maugin ay pirmi mo inject sa iwang. Una-huna. O karon magwali pa ka. O karon magkipagsimban. O karon magkalag pa ka. Puro ingon na ba, doubtful, kanang negatibo na. Pero mo nang nangingon ko sa Ginoo kay ang sara ko Ginoo dili ko magpapili nila. Magpabiling ko nimo. Kay ba man ko kay pasaluon man kita sa Ginoo kung ikumpisa na tato sala, di ba? Una nga akong gilang Ginoo kay wa man koy mahimo. Mo bitaw na nga ang armor sa Ginoo kinahanglan natong suoton. Bisan taliwalas pagsulay, napatay mga pulong sa Ginoo magamit. Mo na ang atong pagtuo sa shield. Ikaduha ang espada. Ang pulong sa Ginoo natay pulong sa Ginoo nganong ni anita dinhi kay mao nato espada nga din panlaban sa mga tao nga mobadlong nato nga mo anita diri kay ngano mao na ang pulong sa Ginoo kinahanglan mo ani gyud ko diri nga mao bitaw si Jesus Christ gipangita siya sa ang inahan ug aman si Joseph ug ni Mary sa mayang gusulti ani gyud ko sa akong balay sa akong amahan bisan gani nga diin sila giila nga si Jesus Christ ang iyang father ug iyang mother si Mary at si Joseph. Pero sa iyang giangil, because kay siya tinuod yun anak sa Ginoo. Kung tinuod ka anak sa Ginoo, kay nituo ka, manang gingon, ani kagad sa balay sa Ginoo, di ba? Hapdi ramang punta, muna kung hangyo sa inyo, muna ako i-programar ninyo. Once nga dili na ninyo paminawon, muna iyang gingon, kagturang maka, lahutay. Mabita na iyang gingon dito sa Daniel chapter 12, or aniyo sa Revelation. Sa Revelation chapter 22 verse 11 mo ni dili na to makalimtan ha. Ayaw gyud ni kalimtin ni. Kay naa na ta sa last days. Unya kanang last days giprapisi na sa Ginoo, kinta katong maminaw o katong naidolong paminaw mo. Ang Revelation nagprapisi niining chapter 22 verse 11. He that is unjust, let him be unjust.
Katong dili matarong, pasagdi na lang to. Kung dili mo matarong sa katabangan, muna ko gingon, magbuot mo ko, mundang mo, di mo mutuman, di mo mutuo. Kung muna na lang inyong style, muna kong gingon, awa ko'y mahimo, let him be. Kay moabot man gyud na, and he which is filthy, o kinsa katong mga hugaw, let him be filthy still. And he that is righteous, let him be righteous still. And he that is holy, let him be holy still. Pasag itong nagbalaan. Kamo, nagbalaan mo. Pasag din na lang daw to. Kaya ang Ginoo ra gyud. Matod pa niya diha. Sa verse 10, and he said unto me, ug siya niingon. Ibalik na to ng Revelation chapter 22. Nabaliktad man ako ni nauna na kong 11, which is naaday gingon dito sa verse 10. And he said unto me, ingon pa ni John, di ba? John di Bilaba, siya nagingon ako, say not that this saying of prophecy of this book, for that time is at hand. Ayaw ninyo silyuhi ni, ayaw tagui, ayaw inang nga di ni iwali gyud ni, kay nga naman hapit na ang panahon. Wanang mingon ko, kung magpadayon lang gyapon mo, gingon na lang inyong style. Kung mag-absent lang gyapon mo, pasagdi na, magsige na siya absent. Wabot yun ang panahon, twinkling sa anay, na-timingan yun ka, kay, may gingon sa Ginoo, let him be still. Katong nag-righteous, o katong holy, let him be holy. Mo nang iyang gingon, siya ang maabtan sa Ginoo, mo na judgment of God, ha? Mo na ang paghukom sa Ginoo sa usa ka Kristiyanon. Mo bitan ang mingon ko karon sugod karon, buhatan ang tanan. Kaya nga naman, twinkling mo panay lang ro ba? Dili mo na yung mga Ginoo nga magkwinta na sa imo ang mga trabaho atong una diyan sa pagpangalagat. Ang gingon sa Ezekiel, kaniadto pa na, kung ikaw nagbuhat og pagkadaotan, kutob karon, unya magbago ka karon, iristong daotan nimong buhat. Wa nakakwinta bisa pa mga tao nga dugay na diri nanaway nimo ang Ginoo nanaway. Unang di bitaw ta kahukom sa tao kay ngano man ingunana ang judgment sa Ginoo. Kanang nagbuhat og daton magbago karon naa pay time bag-uho na siya unya kalimtan to niya ang daang buhat. Muna gingon sa Ginoo. Unya kung ikaw nagbuhat og matarong nagsimba ka, wag gyud kay absent pero karon pa lang ka naka-absent. Kato imong absent sa tinuod lang o kanang imong absent pero nagbuhat ka og daotan, kalimtan yun imong matarong mo na giyon sa Ezekiel. Kalimtan to niya. Mo na inguna ang Ginoo, di ba? Gugma ang Ginoo nga naman. Nagbuhat kag daotan, pag muwali ka sa Ginoo, dawaton ka niya. Kay gugma ang Ginoo, pero kung nagbuhat kag matarong unya, makabuhat ka og daotan, iriso niya ang imong buhat nga matarong. Kay nga naman gusto mo ko sa Ginoo karon. Mana karon nagatubang mo sa Ginoo magbalaan jud ta. Labi na hapit na mobalik mo na atong pahimuslan ning panahon because the days are evil. Dautan naman panahon. Di mo gusto maluwas twinkling pa na. Mana moingon ko ninyo, bantay ninyo basta moingon ko ga basig di pa mulampas or mulampas manggaling moabot man ang eleksyon. Ayaw mo pagdahom nga di kita makabaton pa og kwan kahayahan. Una may kahayahay lain na kalibutano na. Tanawa ro ang balita ro na. Muabot na po ang ECQ, GCQ, MGCQ, kay nga naman. Nanang putay yatubang. Kanang Delta variant. Pero ang Ginoo, muna kung ayaw mo kadlog kay mo, man ang gihatag time sa Ginoo nato. Yan ang gihatag nga time aron buhato nato. Nga kining little space, dili na ni mo close pa, kundili mo tapos na lang. Gani gingon ni Jesus Christ, 42 months lang. Kung saan mo itong pulong ni Jesus Christ, ato pa bakag dito. Moto, kwintaon dato, 120 days or Sundays, gikwinta na nako na. Kaya nga naman, maungo po dahil na ang gitugutan nga ang arka ni Noah. Maglunop na 120 years, sa ila 20 years sa ato nganong 20 days man gitapos daw ni Kristo ang iyang bulaton. Kaya nga naman, the harvest is come. 42 months na lang, babot ang harvest. Nganong gigamay man niya? Kung siya gigamay. Sukad pagkamatay ni Kristo, pagkadako sa atong lugar, di ba? Kataas sa atong grasya. Pero pasalamat na karon kay nganuhan, ang Ginoo naghatag nato little space of grace. Naghatag ang Ginoo og little
revival. O bitaw na nga kitang mga tao nga din ang gingon sa Biblia kung kana lang gyapon imong buhaton na proklamar na. O mo na akong gingon sa inyo, there is no remedy. O bitaw lang magbantay gyud ta. Mo na kanang marriage supper of the Lamb, bulahan ang tao nga gitawag. Kung gitawag ka, paningkamuti nga ikaw ang tinawag. Ang John chapter 1 verse 29, ingon pa ni John, the next day, John seeth Jesus coming him, and said, behold, the Lamb of God, which taketh away the sin of the world. Tanawa, sa diyan nga nagbautismo si John, nakita niya padulong si Jesus Christ, kay magpabautismo, motong niingon si John the Baptist, nga matod pa niya, behold, tanawa ninyo ang matod pa niya, Lamb of God, kanang nagkuha sa mga sala, dinis kalibutan, take it the sin of the world. Sa verse 36, sa maulang Japon, chapter 1, and looking upon Jesus as he walked, and he said, behold the Lamb of God. O, ang Lamb of God, mo na si Jesus Christ. Mo nang gingon sa Revelation, sa 19 verse 7 and 8, the marriage of the Lamb is come, and his wife hath made herself ready. Muna nga katong pag-ingon ni John the Baptist, mauna to ang time nga giridi na, muna nga ipangbautismoan yung mga tao, aron maridi. O bitaw na nga ang gibuhat yun ni sa Ginoo is to wash our sin, to take away through the water. Muna, kung dito mo to nga si Jesus Christ is the water and blood, muna giingon anti-Christ ta. Muna, ang plano yun sa Ginoo sa tuwa is to cleanse, to wash, muna ang tupid, kanang pakanon ta niya o sininaan ta niya. Muna ibut pasabot nga nung nangalagat ta sa Ginoo. Muna ang Revelation chapter 8, here was granted that she should be arrayed a fine linen. A fine linen is the righteousness of saint. Muna nga kinahanglan magpantag righteousness, magsuot ng righteousness. Unsa man ang righteousness? Muna atong ang karon ignorante mangani sila karon pa kita. So unsa paagi nga diin dunay nagwali about righteousness. Abi kay nagsimba righteousness na na. Abi kay sayo ni ato dito sa simbahan righteousness na na. Tinuod kay nga naman. Wata kabalo kung righteousness ba na sa ato ang kaugalingon o righteousness ba na sa Ginoo, kay ang mga Hudiyo is nagmake sila, nagbuhat sila og their own righteousness. Kanang ilalang gusto. Kanang dili makabuot ang pulong sa Ginoo. Abi nimo, ingon ni Apostol Pablo, kung gingon ninyo, kung ikaw templo sa Ginoo, you are not your own. Mabitan na kung you are not your own, so let the mo nang gingon word of God kanang gitawag dwell in your heart. Mo nang gingon ni Apostol Pablo, unya unsa man pagpadwell sa pulong sa Ginoo sa imong kasing-kasing, kung unsa toy sugo gibuhat, mabitan nang ningon siya, seek ye first. Una gyud ang Ginoo